Kapin sa isinta ka magbanay sa Lake Cebu South, Cotabato ang gihiklin human sa natalang pagbaha ug pagdahili sa yuta human sa kusog nga ulan. Samtang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Sumala sa MDRRMO, gilayong gihiklin ang 67 ka magbanay sa sitio Tidaan kini, sitio Upper Talubek ug Lower Talubek sa Lake Cebu South, Cotabato. Kini man nakasenati og pagbaha ug pagdahili sa yuta sa lugar dala sa kusog nga pag-ulan. Duna say mga balay nga nangaguba atol sa hitabo. Temporaryong anaa ang mga apektadong residente sa Barangay Lamlahak Gym, Lake Cebu Gym ug Lake Cebu Evacuation Center. Hinuon walay natala nga nasamdan o namatay atol sa hitabo. Matud sa Pag-asa, Intertropical Convergence Zone ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Sa ngayon po, yung ITCC po apektado po yung Southern Mindanao. So nakikita naman po namin wala naman po masyadong development sa clouds. Kaya makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, maliban na lamang po sa isolated thunderstorms. So nabubuo po yan sa dakong hapon o gabi.